Higala ato karong sugdan ang atong pagtuon mahitungod sa pamaagi sa unsa nga kita mga higala makapangandam sa atong kaugalingon. Ang tao mga higala ingon pa sa pulong sa Dios gimbutan nga mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya, no? Tapos niya na moatubang gid siya sa hukmanan. Ang tao gyud gimbutan nga mao ginapadulngan inig kamatay sa tao moatubang siya sa hukmanan. Ug dito sa hukmanan mga higala, ingon na bala ang pulong sa Dios mga higala nga ingon dito mga higala sa Pinadayag, atong basahan sa Pinadayag kapitulo 20, bersikulo 15. And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. No? Ang tao mamatay sa makausa ug tapos motubang sa sukmanan sa Ginoo. Pag abot sukmanan higala tan-aw ng libro sa kinabuhi, wala makaplagi ang iyang ngalan ng sulat dito. Moadto gayud siya mga higala sa pagkahinukman sa silot sa kalayo sa impierno. Karon ang atong susihon karon diri mga higala atong tun-an pag-ayo. Unsa may pamaagi aron ang atong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi? Unsaon man nato pagpa-enroll dito sa gingharian sa Ginoo? Matod pa diri mga higala sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. But as many as receive him, to them give the power to become the sons of God, even to them that believe it on his name. Ang pamaagi mga higala nga atong buhaton aron ang atong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi mao nga atong dawaton si Kristo nga atong Ginoo ug manuluwas sa atong kinabuhi. Mo na iyang giingon diri, apan ingon sa kadaghanan kanila nga midawat kanila nagahatag sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Ingon ang pulong sa Dios. Tungod kay kita manggod mga higala matud pa sa ubang mga tao bisan sa akong mga apuhan, matud pa sa akong lola nga ang tao kuno anak sa Dios. Pero ingon si Ginoong Jesucristo sa Juan 8:44, ye are of your father the devil, and the lust of your father ye will do. He was murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh lies, speaketh of his own, for he is liar, and the father of it. Matud pa niya. Ingon pa ni Kristo, o tumisayon, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ug buot kamong musunod sa iyang mga tinguha. Siya usa ka mamumuno sukad pagid sa sinugdan, ug wala gid sa mudapik sa kamatuoran kay diha kaniya wa man ang kamatuoran. Kung mamakak siya nagasunod lamang siya siyang kinaiya kay sa bakakon ug amahan sa tanang bakak. Mao na mga higala nga kitang tanan nga tawo tang labing bakakuna. Nga tawo ta mga higala nga ilalom sa kasalanan. Muna hinungdan nga si Kristo mianhi sa kalibutan na naog sa kalibutan ug nahimugso sa sabakan sa kaputli nga babae aron nga pinaagi niadto mga higala kita makaangkon gayud og kapasayloan sa sala. Muna mga higala nga tumabasa sa Romans chapter 5 verse number 8, God commended his love toward us that even we are yet sinner, Christ died for us. Unsa may buti pasabot ko no? Ingon niya, ang amahan, ang Dios nagpakita sa iyang paghigugma. Nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay alang nato. So imong tanawon mga higala, ang kamatayon sa Ginoo, mauto ang bugtong mga higalang makahinlo ug makalimpyo sa atong pagkamakasasala. Kaya abi nimo mga higala si Adan ug si Eva ingon pa diri sa balaan nga pulong sa Dios sa atong mabasa sa Romans chapter 5. Sa Romans chapter 5 verse number 12, ngano nga nahimo tang magkasasala tungod kay ingon siya diha mga higala sa verse number 12. Wherefore as by one man sin entered into the world, and the death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Kung sa kuno nakasulod sa ang sala sa kalibutan pinaagi sa isa ka tawo, ug ang sala nagdala sa kamatayon. Busa ang tanan mamatay kay nakasala man ang tanan. Pinaagi ni Adan ug ni Eva lang. Ikaw ug ako nahimo kang anak sa yawa, nahimo tang makasasala. Ug mao na mga higala nga nag-ingon gid si Kristo nga pag-istorya nga
mga anak kamo sa yawa. Muna nga dili tinuod mga higalang sultis mga tiguwa nga ang mga tao anak sa Dios, ang tinuod nga ang tanang tao sa kalibutan anak sa yawa gumikan sa kasalanan ni Adan ug ni Eva. Ug mismo mga higala si David pinaagi sa Espiritu Santo nagasulti siya in Psalm chapter 51 verse number 5. Behold, ingon pa niya, behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mothers conceive me. Unsa kuno? Tanawa, aniya karon ako nahulma diha sa kadautan. Ug diha sa sala ako giumol sa akong inahan. Oh, tanawa kuno diha sa kasalanan ako gisabak. Diha palang daan sa sabakan sa iyang inahan. Siya makasasala ng daan. Muna nga dunay mga tao mga higala maguna-huna sila nga ako hinuon malangit jud ko kay maay man kog binuhatan. Wa man ko nang wala man ko nang lamang sa mong isip katawo. Man ko nanikas, wa ko nangilad, wa man ko nangawat, wa ko kapatay, wa daga tanan mga higala nga mga maayong binuhatan. Buti pasabot niya nga nabuhat niya. Wala siya nakahimo sa mga dautan nga mga butang. Pero ingon ang kasulatan, naapalanggani ka sa sabakan sa imong inahan, makasasala ka ng daan. No? Kaya ang di kalibutan mga higala, ang isipon lang makasasala katong nakabuhat og daotang mga binuhatan, nakahimo og mga krimen. Pero ang tinuod mga higala, wa pagkakabuhat og daotang binuhatan, makasasala ka ng daan. Andunay mga tao mga higala nga gitawag makasasala nga daotan, ug doon na po'y gitawag makasasala nga buutan. Ang makasasala nga dautan ug ang makasasala nga buutan pareha ra nagpadunggan impierno. Kinsa man ang makaadto sa gingharian sa Ginoo. Ang makaadto ra gyud sa gingharian sa Ginoo mga higala kadto ra yung mga makasasala nga napasaylo na. Mga makasasala nga giisip nang walay sala sa Ginoo. Munang ingon diri mga higala sa Roma kapitulo 4 bersikulo 7. Blessed are they whose iniquity are forgiven and whose sin are covered. Unsa kuno? Bulahan sila kansang makalapa kadautan gipasaylo na ug kinsang mga sala gitabuna na. Bulahan ang tao kinsang ang Ginoo wala na nag-isip sa iyang sala. Mo na yung resulti sa bersikulo 8. So blessed is the man to whom the Lord will not imputed sin. Wala na nag-isip sa ilang mga kasalanan. Kano sa ara man ang mahitabo mga higala sumala sa gisulti ni Kristo sa diha nga imong dawaton siya ingon nga imong bugtong personal nga manaluwas Juan 1:12 sa dihang dawaton nimo si Kristo ang tanan nga problema sa tao gipapas o giwagtang na mga higala diha sa Ginoo. Mo na importante atong gisangyaw diri higala dawaton gid nimo si Kristo. Unsa may kapuslanan mga higala sa tanan nga mga kalibutanon nga imong gikabisihan karon. Bisig kag pamintal sa imong naong, bisig kag pagwapa, pangibot sa imong kilay, bisig kag bisag unsa na lagi kabisihan sa pagpagwapa, pagpagwapo. No? Mag-unsa man ang perti nimong gwapaha, perti nimong gwapuha, pero maimpirno ka. Unsa may kapuslanan na? Unsa may kapuslanan mga higala nga nabisi ka kanunay sa pagpangitag kwarta ug ang Ginoo wala nimo hatagig luna sa imong kinabuhi. Gwapo na imong balay, hitsas ka na sa mga appliances, nakatigom ka nagdaghang kwarta sa bangko, nakapalit ka nagnindot nga mga sakyanan. No? Na nakidaghang natigom mga kwarta sa bangko. Unsa may kapuslanan ana mga higala ug mamatay kag maimpirno. Una ingon ang pulong sa Dios mga higala, unsay kapuslanan nga maangkon nimo tibok nga kalibutan apan mawala ang imong kalag. No? Muna ang higala. Ikaw, perti nimong paningkamot o panindot sa imong lawas. Sige kang exercise o dagan, jogging, ni adto sa gym la para matso. Unya, mukaon mga higala o kaning mga pagkaon nga mga mahalon, siyempre mga prutas, kay mao man ay angay gid kaunon sa mga taong na nag-diet gyud. No? Unya, basta tanan imong gihimo para sa imong kaugalingong kinabuhi. Pero sa kapulihay padabdaban lang nimo sa nagdilaab nga kalay sa impierno ang imong kalag. Usa may kapuslanan.
Higala ang tanang kalipay ning kalibutana temporary. Ang tanang kalipay ning kalibutana mga higala limitado. Bisan patuod kung naa kay daghang kwarta, bisan patuod mga higala og mahimong sapian og ilado ka, pero kanang tanan mga higala wa gid na gihapoy kahimuan kung walay Ginoo nga tinuod nga nagpuyo sa imong kinabuhi. Muna nga importante mga higala nga ato gyud maangkon ug madawat mga higala ang insaktong kahibalo may kalabutan sa atong umaabot. Kay ingon gyud ang kasulatan unsay kapuslanan na maangkon nimo tibok nga kalibutan apan mawala ang imong kalag. Hinumdumi higala nga kung mamatay ka bisag ultimong kutsara di ni ka kadala na sa imuhang kamatayon, di na madala nimo to sementeryo. Bisag kung ang imo pang kabaong o ang imuhang lungon bulawan pa, bisan kung nagbanig pa ka diha og tag sa kalibo, binandol nga tag sa kalibo sa imuhang lungon. So may kapuslanan na mga higala nga wa man jud kupog ko kakita og nay mga tindahan sa sementeryo. Wa ko dungog higala nga naay kalag nagbitbit mga higala og tag 1,000 bills ug niadtos tindahan. Unsa may hatagan ginatug taas nga pagtagad higala sa itong kinabuhi? Way lain ang Ginoo gyud sa itong kinabuhi. Dili dautan nga kita maningkamot, dili dautan nga kita mga higala manlimbasog para sa kaugmaon sa atong mga anak, para sa pagpahigayon sa ilahang kanini ang kinabuhi. Apan dili pud nato kalimtan nga labaw ining tanan mao gyud mga higala ang pag-agak sa atong mga anak, pag-agak sa ato ang mga sakop sa pamilya, nganha mga igsuon sa Ginoo ug labaw sa tanan dili ta malimot sa pagtuon aning Biblia. Sa pagtuon aning Biblia. Kay ang tanan sa pagpangandam sa atong kalag mga higala naa diri sa nasulat sa Biblia. Kay sultihan tika, useless ang imong pagsalig ug pagtuo og Ginoo kung ang imong pagtuo wala nakasukad sa gisulti sa Biblia. Ingon ang pulong sa Dios mga higala, dili ang tanan magatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kato lamang nagatuman sa kabunguton sa kong amahan ngadto sa langit. No? So kini mga higala ang Biblia mo'y atong basihan. Ang Biblia mo'y ato ang hatagan og pagtagad ng mamalandong og i-apply nato mga higala ang atong matag adlaw nga pagpuyo ning kalibutan sumala sa gisulti sa Biblia. Mo na mga higala ang buhi nga kamatuoran. Nanginaot ko mga higala nga nakuhaan nato ni pagtagad, nakuhaan nato ni mga higala o pagtulunan ug labaw sa tanan ma-apply ni nato sa atong kinabuhi. Mientras tanto nga semester kamatayon wa pa mo abot sa atong kinabuhi. Kay ron abot sa kamatayon higala, kita preparado na ug andam nga puyo sa gingharian sa Ginoo.